Naglandslide sa bahin sa Manipis Road sa Campo 4 ug nahugno usab ang bahin sa riprap nga gibutangan unta og bagong imburnal tungod sa kusog nga pagbundak sa uwan tungod sa bagyong Vicky. Aniha ang report. Pasado alas 3 sa kadlawon sa miaging Sabado, nahugno ang bahin sa riprap sa Bulacau Bridge sa Habig sa Dakbayan sa Talisay. Mato ni Kapitan Banjo Abastillas nga may bahin sa riprap nga gituyo pagbuak alang sa imburnal. Pag diha na nga ilan ang giabunuhan, siyempre wa pa nila mariprap tong nakat nila dito sa river nga kuan. So netabo nga giuwan man siya, continuous man gud ang rainfall. Karong adlaw gisugda na sa konduktor ang pagpatrabaho sa nahugno nga bahin sa riprap. Kung basihan ang sa miaging Sabado, ang mga bahin nga nahugno natabunan na. Apan dili ingon anak kasayon ang pagtabon sa nakankan nga yuta tungod kay humok na ang dapit ug malubong ang backhoe tungod sa kahumok sa yuta. Ang tubo sa tubig sa MCWD nga nabuslot maoy nakatampo sa pagdahili sa yuta. Makaagi na hinuon ang mga tao apan lisod pa alang sa mga sakyanan. Atong filling material diha sa babaw, ang tubig diha sa lawom. What happened? Kusog kayong tubig, dire pressure. Siyempre, mo itong nihulpa siya. Mo itong ni-cause of landslide. So when it happened, we called the attention of DPWH right away na kanang to make dili buhaton unta na to make lives miserable for the people living there. Samtang ipahibaw usab ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga maagian na usab ang Manipis Road sugod gagahapon humaniya kini pasirad tungod sa pagdahili sa yuta Biyernes sa gabi. Manipis ato lang gi-close to prevent any bati na mahitabo, so gi-reopen lang namo pag Sunday. Wa ra hinuoy nga angol sa managlahing aksidente. Kauban si Renante Quinones, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.